Ningon man ka nga ako amang usara. Kanang pagbunyag diha sa Mateo nga ningon dito binitingog sa langit. This is my beloved son. Wa magpasabot ng tingog ng Kristo. Kay kanang nagpabunyag si Kristo, ihimplo man na. Panag-ingnan man na, wa may nga nagpabunyag si Kristo kay nakasaha siya. Panag-ingnan. Sa ato pa, kung nagpabunyag ta, giriper na nato, di na kang Kristo. Kinsa lagi ko ni Sulte. Kanang nisulti, kanang mitingog nga gisulti, para na nato, giriper na to, badili na, parang Kristo nga doon na siya amahan. Kita, bugawa ta sa Diyos, doon na tayo amahan mo sa Kristo sa Juan 1:12. Katong tingog na istorya, si Kristo to. Si Kristo mo to. This is my beloved son. Oh, sa bawat sa. Hindi kasi nangalan samahan. Lagi kisingahan samahan. Lagi di ba mo konsulti kisingahan? Kisingahan samahan. Lagi. Oh, dili mahimo sa Dios. Ayaw sa ni Kristo, dili makahimo sa Kristo dili tingog sa taas. Lagi si Kristo dili kahimo. Og nay tingog sa bawo, dili makahimo sa Kristo, gabahanan man. Ang og nay tingog ba ihimo ang Kristo dili siya kahimo. Ug kasamangan saman. Nagikinsayan samahan. Mansitong manalo. Manalo. Wala, Jehova. Si Kristo. Saksing Jehova. Saksing Jehova ka. Biblia Jehova. Jehova ino ni aman. Ang ngalan mo Jehova karon. Karon lagi ang aman Jehova. Karon. Lagi karon ba kay kan Jehova Jehova sweetness man na. Jehova karon? Jehova sweetness di ka di ka iglesia manalo. Bitaw kining amahan nimo Brad. Kanang natin pa nimo nga si Jehova sa unang panahon wako di ko musupak. Pero sa diyan nagpakatao siya, dili na ngalan ni Jehova, Hesukristo na. Buhat 4:12, way laing ngalan nga sa silong sa langit maluwas ta. Pinagi sa ngalan ni Hesukristo. Dili manalo na inom bandad biya diha. Si Manalog wambak sa kayo bukabayo bukas buko Manalo. Si Manalog ba magwambak sa kayo, mukabayo kaysa muko-muko. Hawa dia undangan na, luoy mong pamilya. Ayaw na kang manalo kay ihaw na sa Dios. Wa na kay Kristo. Ang magtuon niya Diyos, sa tanang kalibutan, ingon siya, ayaw ka maghadlok sa inyong lawas kung kisa'y magpatay ka ninyo. Kaya dili makapatay ang isa inyong espiritu. Kinsa nga na to? Basa! Kinsa nga? Iya, Diyos, 28. Ang ngalan lagi kinsa? Diyos ang nagingon, ang ngalan ba sa Diyos? Ang Diyos ang ngalan makagagaraon. Liso ba ikasulti tagwa ka nga libog sa kasulatan ba? Sa may nga sa Diyos. Ang Diyos ang tagaon, 5,000 katao, isda. Ban, ito ba sa langit, tangayo kay tagatagaan. Sa ito pa, mag-ampo ta, wala tayo tulang. Oh, isa na, dito noon. Karon ang tanang butang ipakaon, bisag tinos ba, kana. Sa bakay? Mabasa, magampo. Be, asa mabasa? Magampo sa. Magampo sa. Free. Magampo sa. Kisa ang buwan lagi. Sahe, City, Noybe, Basahe, Mateo. Sahe, Sono, Noybe, magampo, pagkatagaan. Tangayo, pagkatuktok. Mo lagi, pero agatong isgutan ning argumento diri kadtong amahan og anak kay i-separate man ni kining usa na kunoy si Kristo kuno napay amahan. God's people. Di man siya mutuo sa apostolis nga nangita apostolis ko na. Ikaw mo ingon kagaman ug hay gamahan wa kuno nga nang amahan. God's people. Nangalibog ang katawan. Nagpakatao ang Dios nga amahan ba? Pagpakatao niya, di na Dios. Pagkadakwang talo-talo din mga utok ani. Nagpakatao si Kristo di na Dios. Libat kay pagsabot. Ang Diyos, Espiritu, Sulaw. Pinagagagulo hanggang Diyos. Daghang kayo na sila. Ang Diyos, Sulaw. Naman ang Diyos. So, mora ang gift kuan sa Plaza Pagkadaghan ng Independencia. daghang kay nanguryosos ka sa